Asa kong pante? Pre, umot kay pre. No, pre. Ako na po na, pre. Ara pre oh, husimot ah. Umot sila kay bulan, pre. Bantog mga wala ang bante ni mama ha? Kamu na di kuha! Manghalay na po pante, ani. Gawa na may uga-uga tong pante, oy. Hey, init in town. Mag-inis ako. Daghan na pag manyakis dire. Hala, patay lami ah pre oy. Sinaw kayo, pre. Lawas pa imo. Lami kayo. Tanaw ang pante pre. Pink kayo. Humot kinagbulad ba? Kali, pre, no. Tara daw, pre. Simutan na na to. Tara pre. Pre, ako yung una pre. Kay lami kayo yung pante ni Marie. Sige, pre. Ako sunod na. Uy, kaumot. Pre, umot kay pre. No, pre. Ako na po na, pre. Ara pre oh, husimot ah. Umot sila kay bulan, pre. Tara pre, mupasi na ta. Dalo na to ng pante. Ay, uga na baka akong pan... Asa akong pante? Aday! Ay, gikuha na pa sa mga kawatan ba? Bantay na na sa kuha. Anak, gawas na god. Yes, mama! Anak, gikawat ang panty ni mama. Last panty na to na ako. Kawatan na na sila bante ha? Mo gani nak no. Ikaw ni bala sila. Yes, mama! Kawatan na yung pante ha? Karon, pamainan ta mo! Syaro pa ni, ipadlak na nako ni para di na makawat ang pante ni mama! Sakto! Dinian ako ibutang, kay mamalik mang yapon mo! Banta na mo, sakpan jud mo ron! Patay pre. Yan ang panty pre. Black pa yun ang color. Sakto pre, favorite gyapon kayo na na color. Kung humotog ka ng bulad ang isa, kanang isa na pod karon. Dayok na po na. Tara! Pre, ano naman ni Kadina? Na pre! Dayok jud ay pre! Kwa ba kwa? Bugo, wa tay susi, unsa man ni pagkuha? Pre, wa ka na. Dayok jud. Karon, nikagat na gyud mo sa kumpain. Hoy! Patay pre! Impasta! Sakpan gyud ah! Patay pre, mamusilbi ana yang anak. Kamu na tigkawat sa panty ni mama ha? Ay! Dili! Dili! Narami kita na oh. Ay, amo amo gud ning Kadina. Dili